Konnichiwa, minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong advanced course, Maghinapon Tabay. Nining lisuna atong tukiyon unsaon pagsulti sa nanto ka man unta pero nanto ka. Sa in English pa, although. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Sa in English, ang although usa ka conjunction nga mosugod og usa ka disjunctive subordinate clause. Pasabot sa disjunctive kay ang idea nga anaa sa subordinate clause sukwahi sa idea nga anaa sa main clause o sukwahi sa atong pagtuo. Pangalitan ang sentence, mag-ehersisyo man unta ako kada adlaw apan di ko maniwang. Ang idea sa subordinate clause, pag-ehersisyo kada adlaw, sukwahi sa resulta nga anaa sa main clause nga di ko maniwang. Ang duha ka ideya kay sukwahi sa atong natural nga pagtuo nga kung mag-exercise gani maniwang gyud. Sa in English pa, ang although nga subordinate clause kay mahubad ngadto sa in spite of, despite o contrary to. Sa Binisaya pa, nanto ka man unta apan nanto ka o nanto ka man unta pero nanto ka. Sa hinapon, adunay duha ka paagi pag-ekspresar sa unta man pero. Ang primero ang noni ug ang keredomo. Formal ang keredomo ug ang plain style niini kay kedo, kedomo o keredo. Ang noni ug keredomo gamiton sud sa tunga-tunga sa sentence. Karon, kanus-a man nato gamiton ang noni ug kanus-a man nato gamiton ang keredomo. Atong matngunan ang main clause. Gamiton nato ang noni kung ang main clause usa ka resulta nga sukwahi nga nahitabo na bali past tense o nagpadayon o usa ka kamatuoran ug ang nagsulti nakugang, nasurpresa, nahiubos o nadiskontinto. Sa laing bahin, gamiton ta ang keredomo kung ang main clause wa pa nahitabo. May posibilidad nga di mahitabo o taphaw ra ang pagbati sa nagsulti. Maklaro ra unya ni inigtan-aw natog mga ehemplo. Sama sa atong gisulti, gamito nato ang keredomo pag-ekspresar og man unta pero kung ang main clause wa pa nahitabo. Bali adunay unom ka sitwasyon nga ato ning gamiton. Pirmiro, kung ang main clause usa ka hangyo. Bali mga conjugation sa pagpanghangyo ang te kudasai o palihog ug ang naide kudasai o palihog ayaw. Imo kini silang ma-review sa leksyon 39 ug leksyon 40. Ikaduha, kung ang main clause usa ka pagmandar sama sa shiro ug suruna. Pwede nimo ma-review ang paghimo og mga pagmandar sa leksyon 41. Ikatulo, kung ang main clause usa ka pagpananghid, kini ang temoi desu ka nga conjugation nga imong ma-review sa leksyon 37. Ikaupat, kung ang main clause usa ka suhestyon o tambag, kini ang reba-i conjugation nga anaa sa leksyon 62D ug ang ta-ho-ga-i nga anaa sa leksyon 56. Ikalima, kung ang main clause mo ekspresar og intensyon, kini ang mga conjugation nga shio to suru, shio to omo, ug tsumori nga ato unyang tukion pohon sa leksyon 86. Katapusang sitwasyon kay kung ang main clause usa ka diretsong pangutana, bali sama sa shimasu ka, buhaton nimo. Tungod kay kining mga unom ka sitwasyon wa pa man mahitabo, mahug kini sila og mga posibilidad nga di mahitabo. Pangalitan ang maminaw mobalibad sa hangyo o musupak sa mando o di maminaw sa tambag. O kaha ang nagsulti di kakuha og permiso o mausab ang intensyon. Tungod kay duha-duha man way pagbatig kahiubos o diskontinto ang nagsulti. Busa di ta mo gamit sa noni. Apan ang atong gamiton ang keredomo. Ang ikapitong gamit sa keredomo kay isip pag-ekspresar og dahom, kahiubos og diskontinto ngadto sa atong kaugalingon. Espesyal kini. Kung ang diskontinto og kahiubos ngadto sa ubang tao o sitwasyon, noni ang atong gamiton. Masabtan ra unya ninimo inigtan-aw natos mga ehemplo. Arita magsugod sa noni.
Ang noni pwede gamiton sa mga verbs o kinahanglan nga ang verbs fully conjugated ug anaa sila sa plain form. Ang noni pwede pod gamiton sa mga i ug na adjectives ug sa mga nouns. Kung noun gani, mogamit as pattern, noun na noni. Sugdan tagtanaw sa mga verbs. Ang mga verbs kinahanglan anaa sa plain form. Atong sentence, mag-exercise man unta ko kada adlaw, apan di gyud ko maniwang. Mauni ang atong subordinate clause, mag-exercise man unta ko kada adlaw, apan. Sa hinapon kini kay, boku wa mainichi undo shiteiru no ni. Boku wa mainichi undo shiteiru no ni. Ang verb anaa sa plain form, undo shiteiru. Og kini ang atong main clause, di ko maniwang. Sa hinapon, yasenai. Yasenai. Busa ang tibok sentence, boku wa mainichi undo shiteiru no ni yasenai. Ang nagsulti adunay pagmahay sa nga gipasabot. Sige exercise apan way niwang-niwang. Sunod nga sentence, nagtuon man ta siya hinapon taod-taod na apan di gihapon siya kasultig tarong nga hinapon. Mao kini ang atong subordinate clause. Nagtuon man ta siya hinapon taod-taod na apan nga inighubad sinapon kay kare wa nagai aida nihongo benkyou shiteiru no ni. Kare wa nagai aida nihongo benkyou shiteiru no ni. Plain form ang atong verb atubangan sa no ni benkyou shiteiru. Ug ang atong main clause, mada nihongo ga jouzu ni hanasemasen. Mada nihongo ga jouzu ni hanasemasen. Usa kini kapag sulti og kamatuoran. Ang tibok sentence, kare wa nagai aida nihongo benkyou shiteiru no ni. Mada nihongo ga jouzu ni hanasemasen. Sunod tukiunta ang mga i-adjectives og noni. Ang i-adjective pwede makonjugate ngadto sa i, janay, katta og janakatta. Plain form tanan, unya ikabit dayon sa noni. Atong sentence, barato man unta ning laptapa apan way mo palit. Kini ang atong subordinate clause. Barato man unta ning laptapa apan. Sinapon, ano pasokon wa yasui no ni. Ano pasokon wa yasui no ni. Atong adjective anaa sa plain non-past form yasui. Og ang atong main clause, way mo palit. Dare mo kawanay. Dare mo kawanay. Nga usa gihapon kapag sultis kamatuoran. Og adunay pagbati nga kasubo. Tibok sentence, ano pasokon wa yasui no ni. Dare mo kawanay. Sunod nga ehemplo, mahal man unta kayo ang Ferrari, pero adunay daghang tao nga gusto mo palit. Kining atong subordinate clause. Ug sa hinapon, Ferrari ga sugoku takai no ni. Ferrari ga sugoku takai no ni. Atong adjective takai. Ug kining atong main clause sa hinapon, kaitai hito ga taksang imas. Kaitai hito ga taksang imas. Pagsulti sa kamatuoran gyapon. Busa ang tibok sentence hinapon, Ferrari ga sugoku takai no ni kaitai hito ga taksang imas. Ari na pudtas mga na-adjectives nga parisan og noni. Kini ang upat ka conjugation sa usa ka na-adjective sa plain style. Aduna tay na, mahimong janay, datta, og janakatta. Unya ikabit dayon ang noni. Atong sentence, pobre man unta siya pero mipalit siya autong mahalon. Atong subordinate, pobre man unta siya pero sinapon, kare wa binbo na no ni. Kare wa binbo na no ni. Atong na-adjective anaa sa non-past affirmativo, busa aduna gyoy na, binbo na no ni. Og mao ni atong main clause, mipalit siya autong mahalon. Sinapon, takai kuruma o kaimashita. Takai kuruma o kaimashita. Ang tibuok sentence, kare wa binbo na no ni takai kuruma o kaimashita. Pobre man unta apan mipalit og autong mahalon. Sunod nga sentence, gwapa man unta sa ana apan ngano kangwa man kakitag uyab. Atong subordinate clause, gwapa man unta si ana apan sinapon ana sangwa kirei na no ni.
Ana-san wa kirei na no ni. Ang gwapa o kirei usa ka na adjective busa butangan tag na kirei na no ni. Ug kining atong main clause ngano kang wa man kakitag uyab. Sa hinapon, doshite kareshi ga dekinakatta no daro. Doshite kareshi ga dekinakatta no daro. Nga nagpasabot og katinga. Ang tibok sentence, Ana-san wa kirei na no ni. Doshite kareshi ga dekinakatta no daro. Sunod nga ehemplo, di man unta siya maay mosayaw apan moapil siya og dance contest. Atong subordinate clause, di man unta siya maay mosayaw apan. Sa hinapon, kanojo wa odori ga jouzu janai no ni. Kanojo wa odori ga jouzu janai no ni. Atong na adjective gi-conjugate ngadto sa negatibo, jouzu janai. Nga mo diretso og konektar sa no ni. Jouzu janai no ni. O kining atong main clause, mogawas siya sa dance contest. Dance no contesto ni demas. Dance no contesto ni demas. Nga usa ka pagsultis ka matuoran nga daang katingala. Ang tibok sentence, kanojo wa odori ga jouzu janai no ni. Dance no contesto ni demas. Sunod tang mga ehemplo, mutan-aw og noun plus no ni. Gamit ang pattern noun na no ni. Si Tianyos pagani siya, apan makamaon na muuli nga siya rag usa gikan sa eskwelahan. Atong subordinate clause, si Tianyos pagani siya, apan. Sa hinapon, kanojo wa mada nanasai na no ni. Kanojo wa mada nanasai na no ni. Atong noun diri kay si Tianyos, unya butangan ta og na sama sa atong gibuhat sa mga na adjectives. Nanasai na no ni. Unya ato da yung main clause sa hinapon, mo hitori de gakko kara kairu koto ga dekiru. Mo hitori de gakko kara kairu koto ga dekiru. Nga usa ka pagsultis ka matuoran nga modalit og sorpresa o katingalahan. Busa ang tibok sentence, kanojo wa mada nanasai na no ni. Mo hitori de gakko kara kairu koto ga dekiru. Sunod ng ehemplo, hapon man unta siya apan di kay siya ganahag sushi. Atong subordinate clause, hapon man unta siya pero. Sa hinapon, kare wa nihonjin na no ni. Kare wa nihonjin na no ni. Atong noun diri kay hapon o nihonjin, unya butangan natog na nihonjin na no ni. Atong main clause, sa hinapon, sushi ga amari suki dewa arimasen. Sushi ga amari suki dewa arimasen. Nga usa ka katingalahan, hapon nga di ganahag sushi. Busa ang tibok sentence, kare wa nihonjin na no ni. Sushi ga amari suki dewa arimasen. Ting-uwa naman unta, pero wa pagihapon mo uwan. Atong subordinate clause, ting-uwa naman unta, pero sa hinapon, imawa mo tsuyu na no ni. Imawa mo tsuyu na no ni. Atong noun kay ting-uwan o tsuyu. Tsuyu na no ni. Ug kining atong main clause, wa gihapon mo uwan. Ame ga mada futte inay. Ame ga mada futte inay. Usa ka kamatuoran nga sukwahi sa naandan. Ang tibok sentence, imawa mo tsuyu na no ni. Ame ga mada futte inay. Karon tan-aw nato ang mga ehemplo gamit ang kirido mo pag-ekspresar og nanto ka man unta pero nanto ka. Gamiton ang kirido mo kung atong main clause wa pa nahitabo. Sama kung kini usa ka hangyo, mandar, pagpangayag permiso, suhestyon, tambag ug diretso nga pangutana. Nahug kini sila sa posibilidad kay pangalitan ang hangyo pwede ihatag o balibaran. Formal ang kirido mo ug ang mga plain style niini mulangkob sa kedo, kedomo ug kerido. Puli-pulihan tani gamit sa atong mga ehemplo. Kining ehemploha kay hangyo. Init man unta, apan palihog ayaw abrihi ang bintana. Atong main clause usa ka hangyo. Palihog ayaw abrihi ang bintana. Busa gamitan natog keredomo og dili nuni. Busa ang hinapon mahimong atsui keredomo
窓を開けないでください。暑いけれども、窓を開けないでください. Pwede nimo ma-review ang conjugation sa pagpanghangyo sa leksyon 39 o 40. Sunod nga ehemplo kay mandar. Miingon siya ari dire apan ayaw adtos parte ha. Atong main clause kay usa ka mandar, ayaw adtos parte ha. Busa keredo ang atong gamiton. Kare ga koi to itteta keredo party ni ikuna. Kare ga koi to itteta keredo party ni ikuna. Ang ikuna usa ka pagmandar ug ma-review nimo nga conjugation sa leksyon 41. Pangayog permiso. Wa ko kaayo kumpiyansa apan pwede ko mosuway og buhat. Kumon kay ning ekspresyon sa hinapon kay mapahiubsanon man kay paminawon ug mapakitang maayg batasan. Atong main clause kay nananghid, pwede ko mosuway buhat. Busa ang subordinate clause gamitan tag kedo para sa nanto ka man unta pero. Busa ang hubad sa hinapon, jishin ga nai kedo yatte mite mo ii desu ka? Jishin ga nai kedo yatte mite mo ii desu ka? Ma-review nimo ang pagpananghid ang temo ii desu ka sa leksyon 37 ug ang pagsuway og buhat nga conjugation temiru sa leksyon 49. Laing ehemplos pagpananghid. Masaba pero pwede na ko i-on ang TV. Ang atong main clause usa ka pagpananghid. Pwede na ko i-on ang TV. Busa gamitan natog keredomo. Urusaku naru keredomo terebi o tsukete mo ii desu ka? Urusaku naru keredomo terebi o tsukete mo ii desu ka? Ang urusaku usa ka adverb nga gikan sa adjective nga urusay nga pasabot saba. Ma-review nimo ang paghimo og adverbs gikan sa adjectives sa leksyon 18. Tambag. Di man kaayo lami pero mas maayo mukaon ka bisag gamay lang alang sa imong kahimsog. Atong main sentence kay tambag. Busa gamitat nag kedo ang subordinate clause. Amari oishiku nai kedo kenko no tame ni wa skoshi demo tabeta hou ga ii desu yo. Amari oishiku nai kedo kenko no tame ni wa skoshi demo tabeta hou ga ii desu yo. Ang taho ga i kay conjugation sa tambag ug pwede nimo ma-review sa leksyon 56. Sunod kay intensyon. Mahal apan balak nako gihapong paliton. Atong main clause kay usa ka intensyon. Busa atong subordinate clause gamitan natog keredo. Takai keredo. Balak kong paliton. Kau tsumori desu. Takai keredo. Kau tsumori desu. Ang pseudonoun nga tsumori usa ka pag-ekspresar og intensyon ug aduna tay special nga leksyon pohon bahin sa balak ug intensyon, leksyon 86. Ug ang katapusang sitwasyon kung ang main clause usa ka diretsong pangutana. Nag-uwan man unta apan mulakaw gihapon ka? Kung hubaron nato ang atong main clause ngadto sa mada dekakimasu ka, usa kini ka diretsong pangutana ug kinahanglan natong gamitan ang subordinate clause og keredo. Ame ga futte iru keredo. Mada dekakimasu ka? Pero kung gamitan natog nominalization ang pangutana, mahimo kining indirect, dili na diretso. Busa mahimong mada dekakerun desu ka? Niining higayuna, pwede na ta mogamit og noni. Tungod kay antibok sentence, mahimo mang usa ka dakong noun clause. Imbis mangutana tag mogawas ba kag gihapon bisag nag-uwan, ang pangutana mahimo nang nag-uwan man unta pero usa ba ka kamatuoran nga mogawas gihapon ka? Weird paminawon sa Binisaya pero sa hinapon pwede kay ni. Kung nominalized gani ang pangutana, pwede gamitan og noni. Kung diretso gani ang pangutana, si maska, kirido mo ray pwede gamiton. Busa tan-aw nato kung na-nominalize ba with des or no des. Busa kung nominalized gani ang tibok sentence mahimong ame ga futteiru no ni mada dekakerun desu ka? Kani pwede ni.
Sa hinapon, magamit nato ang nuni pag-ekspresar og dahom, pagmahay o diskontinto ngadto sa ubang tao o sitwasyon. Ikaw, siya, sila, depende kinsa imong gisultian. Ang pattern nga gamiton kay ba, i, nuni. Kung sa kaugalingon gani ang imong dahom, pagmahay o diskontinto, ang pattern nga gamiton kay ba, i, da querido ug ang mga variations niini. Kanang ba, i, des querido ba, des querido ba. Atong ehemplo, motto undo sureba inoni. Motto undo sureba inoni. Nuni man kini busa atong hubad kay may untag mo exercise pagyud ka, o may untag mo exercise pagyud siya, o may untag mo exercise pagyud sila, depende kinsa imong sultian, basta ubang tao. Ikumpara ta ni sa motto undo sureba i deskedo. Ang kedo para sa kaugalingon, dahom, kahiubos, diskontinto, busa ang hubad kay may untag mo exercise pagyud ko. Ug para mas klaro pagyud, pwede na to butangan og watashi wa sa atubangan. Watashi wa motto undo sureba i deskedo. May untag mo exercise pagyud ko. Hinaot unta maka-exercise pagyud ko. Mao gihapong sentensa apan atong himuong past tense. Mausab ang meaning gamay. Motto undo sureba yokatta noni. Motto undo sureba yokatta noni. Past tense ang yokatta sa i. Busa ang hubad, mayong tag may exercise pagyog ka. Mayong tag may exercise pagyod siya o sila, depende na pud kinsa imong gisultian. May exercise past tense. O kung usbon ta ang noni ngadto sa kedo, motto undo sureba yokatta desu kedo. Karon kedo na. Busa ang hubad, may untag may exercise pagyug ko. Ako na, dili ubang tao, unya past tense. Dugang ehemplos, diskontinto ngadto sa mga butang og sitwasyon. Kono kuruma ga motto yasukereba ii noni. Kono kuruma ga motto yasukereba ii noni. May untag mas barato pagyud ning autoha. Laing ehemplo, natsuyasumi ga motto nagakereba ii noni. Natsuyasumi ga motto nagakereba ii noni. Mas mayong tag mas taas-taas pa unta ang summer vacation. Mga konsiderasyon inigamit sa keridomo og nuni. Ang keridomo pwede pulihan sa particle ga nga nagpasabot pero apan. Kay mao man meaning sa keridomo pero apan. Malitan kini nga sentence. Ototo wa undo shimasu kedo yasemasen. Ako manghudlaki mo exercise apan di maniwang. Pwede tani pulihan og ga. Ototo wa undo shimasu ga yasemasen. Way kausaban sa meaning. Karon ang noni maumao gamay sa conjugation nga temo o bisan pa nga atong nakatunan sa leksyon 50. Ehemplo, ototo wa undo shitemo yasemasen. Bisag mag-exercise akong manghudlaki, di maniwang. Ug ang ototo wa undo suru no ni yasemasen. May-exercise man unta akong manghudlaki pero di maniwang. Sa in-English ug Bisaya, maumao ang meaning aning tulo ka sentence. Apan sa hinapon, adunay gamayng kalahian ug kini ang unsay gibatis nagsulti. Sa kedo o ga, neutral ang gibatis nagsulti. Naghisgot lamang og kamatuoran nga mag-exercise akong manghod apan di maniwang. Sa temo, ang pasabot kay di tig-exercise akong manghudlaki apan inig exercise di maniwang. So mao nay kalahian. Og sa ikatulo sa noni, aduna ko'y diskontinto, katinga o simpatiya ngadto sa akong manghod nga laki nga punay tawag exercise apan di gyud maniwang. Sumahon tang atong nakatunan nining lisona. Atong natuki unsa ang pag-ingon og nanto ka man unta pero nanto ka. Sa in-English pa, although. Pag-ekspresa ani sinapon, aduna tay duha ka conjunction nga pwede gamiton. Ang pirmiro kay ang paggamit sa noni. Gamiton ang noni kung ang atong main clause wa damha o katingalahan nga nahumana, nagpadayon pa o usa ka pagsulti sa usa ka kamatuoran nga may resulta og diskontinto kahiubos sa nagsulti. Ang noni pwede gamiton sa mga verbs, adjectives ug nouns. Kinahanglan anaa sila sa plain form.
Ang nuni mo ekspresar pud og dahom o diskontinto ngadto sa ubang tao o sitwasyon. Ang ikaduhang paagi kay ang paggamit sa keredomo nga mamubo sa plain style ngadto sa kedo, kedomo o keredo. Gamiton ta ang keredomo kung ang main clause wa pa nahitabo ug posible kini kung ang main clause usa ka hangyo, mandar, pagpananghid, suhestyon, tambag, intensyon o diretso nga pangutana. Keredomo ang gamiton kay pangalitan ang hangyo pwede matuman, pwede balibaran, ang suhestyon pwede tumanon o supakon. Ang keredomo mo'y gamiton pag-ekspresar og diskontinto o dahom ngadto sa kaugalingon. Og diri natapos ang atong leksyon sa nanto ka man unta pero nanto ka o although sa in English. Magkita na punta sa sunod nga leksyon bahin sa passive verb conjugation. Mata ay masyo. Gambate kudasai. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balik kinig tana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para ligon ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otsukare sama deshita.